Hello mga kabady, magkaon ta kabady. Sudan tag pinaisan nga pako. Gara kabady oh. Lami kayo ni kabady. Pinaisan nga pako. Dah. Luto na. Sus, lamiya oy. Muna pinaisan nga pako kabady. Sa di pa ta mukaon magpresa ta. Salamat kay Lord sa imong grasya gihatag rong adlaw Lord. Hinaot ta mabusog ko makaayo ni sa akong pangawas. Kinita rin ipakayo ko nimo. Amen. Okay, ngayon na kabady, yung sa tubig. Okay. Pako kabady, kapako. So, ginamos lahat tapos ang sili. Ginamos usaw-usawan. Ang gibutang ang Bombay. Ang suka. Butangan no Bombay. Luto nga, na brown na. Luto na. Sumuta eh. Pinaisan nga pa ko. Napila saging. Hinog na mo saging oh. Sa kabulig. Lami dito daw. Talian na hurot ay. O masyort sudan pili po saging sudan ini ah. Kuha ta. Hinog naman. Pwede po ni sudan. Buhi yapon. Masyort ang pako na to. Alright eh. Nyamos itu sudan.
Saging sarabya. Manakog paniud to ka ba de? Salamat sa inyong pagtanaw ha. Bye-bye you.